paglawas, pagsuot og mask, ug pagsunod sa social distancing, ug labaw sa tanan, patuni kanunay ang lig-on nga resistensya aron sa mga sakit ug impeksyon makalikay ka. Maayo na lang. Ani ana ang Calabo Plus Herbal Capsule, ang food supplement nga makatabang kanimo. Aduna kini sangkap nga epektibong pangpangontra batok sa mga sakit-sakit, virus ug bakterya. Ang Calabo Plus Herbal Capsule hinimo gikan sa herbal nga tanom. Sama sa mangosteen, malunggay, panyawan, gabon ug Korean ginseng. Mao nga unsa pay imong gihuwat alang sa pisgay ug himsog nga panglawas, pag Calabo Plus Herbal Capsule na. Mapalit na karon sa inyong suking butika. Calabo Health Testimony. Maayo gyud ang inyong produkto nga Calabo Herbal Castor. Kay naakoy sakit sa ulo, migraine, akong giinuman og Calabo Herbal Capsule with mangosteen 3 times a day. Na hinahinay o wala ang sakit sa akong migraine. Tulo ka adlaw ang hinay gyud ang sakit. Sa wala pa ko nakainom sa Calabo Herbal Capsule with mangosteen, sige gyud sakit halos kada oras. Yeah. Magsakit siya ang migraine. Pila lang ka simana nag-maintain sa ato ang Calabo Plus with mangosteen, ma'am? Unang-una, tulo lang kaadlaw akong obserbahan. Hihinay ang sakit. Hangsod, abot og bulan, nawala naman ang sakit sa akong ulo. Dili naman mo sakit. Yun sa nimong pagpamaagi pagtumar sa ato ang Calabo with mangosteen, ma'am? Kanang dili pa kumukaon, mga 20 minutes, una kumukaon, mag-inom ko. Inom kadaan? Inom kudaan, niya. 3 times a day akong pagamit. 3 times a day mo pag-inom? Unsa ikauhag nimo sa tanan nga mga tao nga naminaw karon nga wa pa katuway sa ato ang Calabo Plus with mangosteen ug uban pang produkto sa GSR Marketing? Kamo mga igsuon nga naminaw karon nga naay mga balatian, mga igsuon, pagsulay mo o gamit sa produkto nga Calabo sa GSR Marketing, kay maayo gyud siya. Walay kanang overdose. Bisan bata makainom ang gani. O payo. Mao na karon nga ang mga naminaw karon nga mga igsuon o naminaw nga nakadungog karon nga magamit jud ta aning Calabo Herbal Capsule, anang mga produkto sa Calabo. Ako si Bibing Arabistrin sa Panabo City. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Cell is a quality product of GSR Marketing. Mga pagkatawa sa GSR Marketing. Maing adlaw, Kapitan. Uy, maing adlaw siya. Punsa may ato. Magpakonsulta unta ko nimo ba? Bayan siya man na. Kanang, kuan manggod kap. Akong paminaw ba nga murag, ginabaliwala makusta ng tao eh. Okay. Next! Kisa pa to nga nareklamo dia. Kisa pa to. Next! Next! Kap, napa ko na rin, Kap. Usya? Uyo! Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa GSR Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. GSR Marketing. GSR Marketing. GSR Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matud sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto.
Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, aniya na pod kita nagbabalik mga kabisyo, my love, so sweet, duyog sa pagpaminaw kanato karon mga taknaa manukad sa pagguban-uban sa ato ang programa maayong udto kanatong tanan. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po diyan inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Baba plasta na po tao ba na po niya adlaw karon nga at Thursday, Monday, Huwebes na Huwebes, Pita nyo ibig bulan sa Marso 2023 naman di ay. Sumunang usap ato ang ginapaabot. Paspas kayo nga diyaw, paspas kayo ato ang kinabuhi ani, matigulang at ani. Muna importante sa Malaga, doon na tayo pampalagsik, pampabata, pampugong sa edad. Yung mga food supplement nga makatabang nato nga muhimsog, mo batok sa mga sakit nga pwede nga makakalas sa to ang kinabuhi. No? Gani tama jud ka Lolo Baba tuod kini ato ang tulumanon giatog kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay mga ingredients sa Calabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap sa Calabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Mayong udto, ilabi na sa uban kanato diha karon nga naghungit-hungit na, nagpanukad sa ilahang pagpaniud to. Unsay mga sudaan nato tirada diha karon, bulad-bulad paghihapon. Angon siya pamahaw mo po'y paniud to. Mahintag way mabilin kay para dili niya maapil sa panihapon. Mogi niya siya katikalan nato mga Pinoy, no? Pero kami itong bata pag ituod me. Hilig juga ako mama magsabaw. Unya paglaag na kog buhod bujol. Sige mas lag sabaw, diri siguro gi ka na kong mama. Anyang hilig mong sabaw diya? Hasta ko ganyan na pagkog sabaw, dili pwede nga way sabaw nga ko ang kanyon. Di ko gusto sudan yung uga. Kaya dagang kay kong manyumduman pag uga. Gani tama jud ka, ilabi na sa mga kabisyo my loves natong naminaw karon diha dapita, maayong paglanog-lanog sa mga stasyon nga naka-tie up sa tuwa, no? Yes FM Banat Radio Kagwait 99.5, Gold Bayugan 90.3, Kasangga Radio FM Panabo City 99.9, DYRG FM Radio Gidulman Bukol, Line FM Barubo 106.9, Go FM Trinto 94.1, Big Radio Bayugan, Radyo Tribo Madrid, Line FM Tubigon Bohol 88.9, 94.3 Tandag City, 88.3 Line FM Badas Placer. Okay, mayong udto diha pod sa may Dipolog, Polanco, Mix FM, mayong paglanog-lanog sa inyo. Daghang salamat sa inyong pagpanukad sa pagpaminaw kanato karong mga takna plus tarta. Bati ta ninyo mga kabisyo my loves katong mga nagapamasada karon, mga manong driver. Gusto to ang panikad-sikad diha, no?
labi na kining mga jeepney drivers na to, wadwad yung tagtaman sa to ang pamasada kay tungod. Kita ta ma-face out, di ba? Pero daghan madayong klase nga mga Egypt, lulubaba ang pwedeng or na-approban nga pwedeng magamit. Di lang man di ito itong murag bus, minibus nga ginaingon nila, no? Daghang mga kuan ang basta makapasar lang sa standards. Actually pwede daw magbuhat ang mga kooperatiba, no? 'Di ba? Nga sama gihapon murag jeep. 'Di ba? Basta makapasar lang sa standards sa LTFRB. Ang mismong Egypt nga ilahang gustong magamit o ipagamit, 'di ba? So walay problema dayto mga kabisyo, my love so sweet. So kamo nay bahala igo sa unsang kuan, no? Sa unsang jeep ang inyong gustong himuon, 'di ba? Basta importante kanya nga na aircon nya, tapos daghan og kuan, daghan makasakay nga relax bitaw kayo. Pwede gani mo magbutang og maghimo og Egypt nga naay helicopter. Helicopter. Diba? Kamo na ibalay iguan niya kung sa inyo basta importante sa malaga pasado sa standard sa LTFRB. Pero mo lagi naayuban mo kantidad mga milyones magigihapon tuod niya. Di bang po na pwede nga kanyang baraton niyo mo kay bagsak na dayon. Diba? So mo kantidad yun ng mga milyones. So kamo na ibalay iguan labi niya katong mga naay mga kooperatiba aron makasugakod gihapon tuod ta, no? Murag sugal gihapon ba? Pakasbaka ko niya simuhang kuan be. Anya ba? Pakuan ko kining pa-invest ko, invest. Diba? Pasakaya ko kubaga sa imuhang investment nimo. Dapat gani unta niya dagan kay mga investor. Kining dagan man kayo naga-invest og mga kining investment scheme no? Dagan kayo kasi klase kayo. Kanyang dagan kay karon mga crypto, kapa, o sa may mga kuan karon. Dagan masiguro kayo mga crude barrel. Sa pato siya. Basta dagan kay tos lang, nalimot na lang pugkos kadaghan ganinyo. Diyan lang mo pag-invest. Palitan ninyo mga jeep ang mga driver. Kung ilang kita nila, sigurado pa kayong nadyo may kwarta. Diba? Subutan lang ninyong kooperatiba. Dapat dakoy 10%, 20% na kada bulan. Dapat ngit akong kwaon, dili gross. Kung sa'yo mga ayo-ayo dyan, kamo ni bala dyan, apil ko sa ngit. Dyan mo mag-invest, mga investor. Dagan kayo. Labong bitaw kanyang mga investment scheme dito nga, kuhan. 45 days, 25 days, 15 days, 30% ang kita. Diba? After pila ka-adlaw. Kanya, kada-adlaw. Asa mo mga kon. Diba? Kay mo remit maginyang kuhan nyo. Kada-adlaw. Pila init ni mo kung adlaw. Trismel? Naku, 20% ya. 5% lang siguro. Kay dako-dako ra. So at least nakikita kada dia gusto kadaking sinya. Diba? Kamo ni bayay igo niya sabut-sabutan lang ninyo. Kung makagasto man gani mo kuan, makapundar man gani mo, maka-invest man gani mo kuan, man naman ka mo yung mga tinagawa nga mga milyones diak. Diba? At least matabangan na to ng mga kuan, mga drivers na to, no? Bye-bye po din sila. Loy bitaw tuod kayo. Pero kani mga tricycle driver na to lulubaba, relax ra kayo tanan. Sila na pun. Ang mga motor nila gamit ang iilis sila mga motor, mga kuan niya, mga katong high-end nga mga motor na gyud. Bawal na mga kagagagang nga mga motor niyo gamitan niya, tapos dapat ang inyong mga tricycle ninyo, tanan na ay budots. Para ma-relax good. Unya kining di ba naman to yung mga relya nga mga murag jeep. Kanya siya imo ag aircon.
Nga dapat nga radyo sa sulod para minyag itong programa, no? Ha? Mo gina importante sa mga laga, Lolo Baba. Gani. Kaya sige, padayon ta og to. Ya katong mga dunay pangutana niya. Ato na sa tubagon samtang niya patadayog napatay kusog, ha? Gani, importante sa Lolo Baba na apay matubag ani pangutana karon, ano ang paboritong palaman ng mga LTO, Lolo Baba? Simple kayo, traffic jam. Kini unsa ang key nga nakabubukas ng saging? Iji monkey. Monkey. Sino ang misis ni Noah? Si Joan of Arc. Kini, anong ring ang pakwadrado, Lolo Baba? Ano ang ring ang pakwadrado? Simple kaya na. Boxing ring, ay! Box, di ba? Quadrado. Box. Oh. Akong joke, murag pang bright naman niya, Dili ka, guys, ano may kiling ang mga kawan, mga dili bright. Kita rin makagits, ano mga bright, ha? Dagan to niya. Lausi kayo nga joke na siya, mura na siya kawan. Makakalintura nga joke, ha? Ato lang panukaran karon yang ato ang produkto nato sa Kalabok kay importante kini sa mahalaga. Ilabi niya katong mga gusto magtumar og vitamin C, ha? Angelic C vitamins para protektado og himsog ang imuhang panglawas sa mga kabisyo my loves, ha? Ganya ka mukhaon ninyo sa pagkatulog inyong sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinakaepektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Ha? Gani dapat na atay vitamin C nga ginatumar adlaw-adlaw mga kabisyo my love, so sweet kay dali ra kay tang sipunon, hilantanon, ubuhon o dili tungod sa mga viruses o bacteria but because tungod sa panahon, no, mga subaw mo na siya. So better nga natay pamproteksyon. Ilabi na pangdugang pudsad nga nutrients sa ato ang kalawasan mga kabisyo my loves. Kaya kaya siyang tabang to boost immune system. Importante po niya sa mga chikiting. Diba? So sa pangadlaw-adlaw, ilabi na sa eskwelahan kay patakaraban sila og punit og bisag unsa niya butang sa baba. Niya magkuan kiat-kiat, singot. Diba? So expose gyud kay na sila sa mga bacteria, viruses ng uban pa. So better na sila from protection. Pinagi sa pagtumar sa atong vitamins nga di lang basta-basta kay tungod na herbal content, ha? Ang atuang Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Basta nagi sodium ascorbate, grabe ka upgraded ang boosting sa immune system nimo niya na mga kabisyo my loves. Nakaisgot na naman tag negosyo Lolo Baba. Unsay paagi aron dili walugi sa negosyo. Kawalo ka ang paglugi man sa negosyo ang hinungdan gid niya kanya bitaw nga kuan kay ka init kay kanyan sa lain pang mga businesses, no, negosyo nga gusto nimo mabatunan. Nakatukod niya nakatukod niya negosyo si mga first nimo, una nimo negosyo. Unya wala pa gani ka nakapanyukad, nagtukod niya kag bag-o, ha? Nagkarambola niya ang imong inventory niya, ang imong kwarta nimo. Usaon niya kuning pagapas ni naman day ni mga labaw niya pagpagkaon. Yo, dagang kanyang inventory, kapoy kanya sa tanan. Diba? Kaya mga wala na haling ba? Kailangan ni mo niya siya i-compute. Pila ni siya, mo ni pinakapoy sa tanan. Dili lalim mag-tagi og negosyo. No, makasulti sila. Yaman-yaman yung makanyang tawanan ni kanya na negosyo. Actually, sa tinyod lang, kung ikaw magtukot kag negosyo, dili pa kaya manyaman na niya. No, struggle is real pa kanya, no? Nangita lang na sila o problema silang kinabuhi. Sa pagtuoy sa uban, no, hapsay kang pagkatulog, magtukod yung negosyo, magtagiyag negosyo, magtrabaho ka, 8 hours lang mong duty. Pero pag tagiyan niya kag negosyo, 24 hours ang imong duty. Kaya bisan sa imong pagkatulog, bagunyaw na ka, sa mga angay nimong buhaton, paagi, sa pagpalambo, no?
Pero pag makuha niya ganyan niya mo ang mismo nga formula, paagi o sabay mga diskarte ni mo diya, ikanunya lang ani mo. Balik-balik lang ani mo, repeat the process. Andun sa maktikda ni mo, nakabawi niya ko. Ayaw sa muna pagka-excited diya. Basta ma-plasta ni mo nga pankamutan gani mo pag ikaw magnegosyo ka, ang abot sa punto nga kanya kung mag-business ka, dili na kakailangan sa mong negosyo, no? Kay tungod mo ang imong negosyo na tukod unya, siguro doon nimo nga mo function siya ba? Mo kita siya bisag wala ka. Diba? Mga tao nimo kasaligan. Glabaw na sa tanan ng mga tao, maayo niya sa alam na ba? Kabalo na sila sa mga pasikot-sikot, sa yang imuhaton, sa himuon. Diba? Walay mga palya. Nga di na ka kailangan diya aron sa pag uli niyo mo sa balay, matulog na lang ka, kumikita ka niya. Diya na di ka magtukod o lain na po negosyo. Diya na po niyo mo ilaan niyo mong kusog. Diba? So, ano po, repeat the process lang ta. Kaya, usap po sa mga palugi po sa negosyo, bitaw may kiling kanyang magsigig utang-utang. Magpautang o kanang ikaw mangutang. Ana. Kung mangutang lang man ka para inegosyo niyo mo, siguro doon mo, i-priority ganyan niyo nga bayaran na niyo mo. Di kay mangutang ka para, inegosyo niyo mo, tapos, baliwalaon niyo mo ang pagbayad niya. Ang utang naman, nagkataas din ang interest nyo. Labaw niya sa turko, balik-balikan ka, sa mukha niya kanyetanan. Kaya ba niya sila, mukhaon na lang sa imo ang kalendarya, di niya mabayad. Alangan, kiutangan man ka, so di ay, ha? Malibre gina sila, malipan na sila nga niya, no? May pa na sila, kugihan, magbaktas-baktas, sige paningil. Diba? Ikaw nga giutangan, maulaw pa ta maningil. Gini mga weakness na ako pud sa lubaba kana na mga utang sa kuha di ko murag lain ba maningil paramdam lang ko pero pag di gani mo bayad niya batay la jud ka di na jud ka kausab ba. Dahil walaon na lang na ako yung utang gyud tuod. No, dagang kog mga kailang nagbuhat nga na sa kuha. Wala gid sila kausab sa kuha. Sumuna siya. Dapat kabisyo my loves, no? Kining okay lang man mong pautang, may problema na siya, no? Importante nga na po kay kapautang kay kung wala po kay kapautang nya tapos maggipit raman po dai pud ka. Ayon lang pagpautang, ayon lang pagkuan diya. Balibari na lang. Lain man paminahon pero para na sa imong kaayuhan kay magtinga pud kasulod adlaw. Ikaw na pud no way kaunon. Di ba? Tama na. Kung inganang imuhang kahimtang kabisyo. Pero kung naay sobra, nga nagundili. And of course, sa pailain lalubaba. Of course, the matter is because dapat kabalo po ka mo hatag. Di kay puros lang ka business di hatag po ka. Sa kinyayahan. Sa kinsay mo matabangan, kinsay mo hatagag blessing. Kay the more you give, the more you receive. Tinuod yun na siya, no? The more you being successful. Ha? Yung mga bata nga kapikaon pakaon niya, no? Ay katingaya ug mo balik ta po na sila. Dagang kis palingki na. Alas 11:30 na mga kabisyo, my love, so sweet. Okay, so importante po sa dapat kung mag-business ta, make sure lang wala ka nagluya-luya diha kay lisod na kayo, lawas ra puhunan, di ba? Unsa ka magud ng negosyo kung magluya ka, magsakit ka. So better na adyo kay palm protection, magpalit ka. Nini ato ang Calabo Plus with garlic, labi na kung high blood ka, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves, no? Ang sangkap niini white o green ang color sa capsule pudusab, makatabang ni siya moalibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Grantisado kaayo mga kabisyo, my love, so sweet. Duyok na padayon sa to ang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, dirigyapon sa to ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo sa Udtong Tutok mga kabisyo, my love, so sweet. Kini si Mikey Ling.
Okay ni po, si Lolo Baba, oh. Plus tayo punta, alas 11:32 na, oh, ha?